Good day people, welcome to Bitok University. Ang wala pa nakasubscribe, please subscribe na. Ang atong mga nakasubscribe na i-unscribe, tapos i-subscribe, i-unscribe, balik-balik. Dami karon diri sa Malaybalay City. Kasagara mga vlog karon kay puros kuan nga ng kamulan. And since wa may nakabot sa kamulan, ang among i-vlog karon pagkahuman gyud sa kamulan. Kawan ako si Totit, ngano na mo kan Totit, bro? Duha ra akong ipon sa una. Ah. Reset. Tutit. So tutit din na. So social na tutit din na. Guys, tanaw ninyo ang Kaamulan grounds after sa Kaamulan. Are you guys ready? So kamulog hinlo karon kay syempre grabe basura. Pero nanay mga kamulog hipos. Mingaw na. Today is the gahapon ng Kaamulan, then pagkaugma din siya buntag. Actually nagin mi diri sa Malaybalay kay di ba plano na ako sa bagong balay na mo mag urban gardening na pa mga indoor plants, matiniguang ba nga hobby. So try na mong ani din utanat akong mahal ba or barato din sa kuan Kaamulan grounds. So nasilay agro din nga kuan. Grabe basura diri guys. Kamulo pa sila hinlo. Wala pa no, tanang amo yabi. Wala ba? Basura everywhere. Basura. Diri mo gud ang kanang mga booth gyud ba. So karon man ni mga tanom-tanom, mga tanan mig tagpila ba kay kung mura gyapon ang presyo sa Cagayan. Sa Cagayan na lang mi, bit pa mi. Plants. Hindi kayo orchis brother. Masunod ba CR wala kanimi ano pag indoor man ang mga cactus nga to 5 cactus ginagmay yun. Kanimo man yung pang 50 ra din yun. Wala pa ba na namin nakita herbal. Asa na brad? Mint og kuan. Kana mo man kanang di ba kanang sana anang ininit tapos mo na imo iyana dito di ba? Minto lami na siya iti. Kani usam ni isa, dai may nim ni. Unsa gali ning isa galiti? Mint ni og Herba buena dai. Kaniyo tambal ni subo kani. Ang problema nato diri so takaila ba? O takaila ko unsa ibang mga tanong. Uy, sili na. Sili na no. Oh, sili ni kani. Kala. At least nakaila ta. Sili ra gitong nailhan ni kuliri.
pamuha mailhe. Ba? Takailani. Saan ang klase nga sili na? Ito lang gagmay. Ay, Ah, Bisaya o kana, mas lami na halang. Pagbutang sa bulsa na halang yung itlog. Citronella? Sige na siya. Citronella, kana bang citro? ay, huwag ka nang para wala sa lamok ba? Citronella ba? Para di ka lamukon. Citronato. Citronella na siya. Citronato, citronella. Ay, pamahaw espesyal. Para Ay, wala sa lamok ba? Kanang kada yun, wag na ilamok ba sa yung outdoor na bay, wala ilamok. ah, okay. Unsa man na? Sili. Si nga hang. Oo. Sili nga lang. Yeah. Ay narang herbs oh. Ano ni ang Rosemary na. rosemary? Gusto ka, hilig ba kang luto, Rosemary? Rosemary. Oh, tama, rosemary. Rosemary. Nara dayo mga herbs and mint. Ala, siling demonyo man na, di ba? Sige, ang tibon nyo. Awo. Binapay siling demonyo. Si napo siling animal. Picture siya labra dyan, labra dyan. Tayo kami lang. Ay, sige ma'am. Plaster. Discounted na boss. 75 kana isa. 100. Kana 100 na. Kani di mamalik ko mga ani kana. Si ani mo brad butang kag brad divider. Doon sa dia bro imo ra sa ipatong-patong. Para paglibang nimo di ka stress mo. Grabe basura. Basura. Grabe orchids oh. Orchids. Kuyo, 3 kon. 3,450. 350. Ako din na i-revive akong kuan. Akong aquarium. Lemonsito. Ay, tabon-tabon, bi. Ay, suha. Suha. No? Lo, coffee. Mangustin coffee? Ay, Di, kape. ang gwapo, kani, oh. Kani, limonsito. O, Suha. suha. Na. Kung may managay mandag ko man na sa kuan. Nalagi, American lemon. Lang so. Uli mapakabato sa palit dito na takailan. Sa galing nito gipalit. Tapad-tapad. Tapad-tapad ba? Saan? Irubalo. Tubok mo na doon sa Alay ko atong tubay. Ano. Ipakita niyo sa inyo. Ah, Init mo sa init. Di man ni kaliho kung tago sa init. Pero tos gawas tanan. alright, so nakabit-bit na mi og mga kuan pangtanom. Medyo nagbagot-bot din sila kay kagahapon dahil sa kamulan. Tungod kay na si Digong na ang mga higher officials stricto kayo. So wa kayo nakasulod rin dapita. Why halin? Tamo pag pinakapik sa kamulan, wa pag ihalin. Lo, grabe si Manang bayo. Pulikig basura ba oh? Dito na, na herbs. Pag-ikahoy. Napay mga kahoy, prutas, citrus. Seryoso na gini akong pagka-gardener. May galing i-supportan ko sa akong wife. May nalang daw ni kaysa mamay. Di ba, Bi? May nalang na magbulak-bulak kaysa mamay. May kay kumo kameraman dili ni kurog akong kamutan eh. Labi, dali ni keyboard yun. Lah, napalong brother. Okay na siya, normal na. Pula-pula maka. Yan na lang. Wala na lang. Wala na lang. Wala naman itong purpose. Wala na ito order.
Nakalamig diri mo may gi-recommend din. Kamugaw. Ako na tayo. Yeah, baby. Sakit na akong tiil. Mo lang tayo bulak daw. Mo din ni motorila daw. Entrance mo sir. Ha? Entrance mo. Pwede lang entrance. Sabi do, di kami mga high blood na kao mo'y bulalo, takaroon durian na po. Di ka na high blood ang resulta na. Wala si tabi ka nang masuko ka nga ninaw ko. Masuk ko sa kanang magtagbondo ka bunguton, gano'n na. Molan. Yes. Ay. Ano mo lang magwai, mga padili-dili, pero kung paano, ganahan ko, malamian ko. Diba? Ayan! Pero makatila, oh! Yes, mga bae. Alright guys, that's it. Balik na may Cagayan. Dagang salamat kay Totit. Salamat brada sa paguban ka na mo. And tanawan na natin ni Ron Maygala kung na in fairness nakuha man sa naman mga check-in nga mga palit o mga tanong. So medyo mahal din gayapon siya. Kung kamulan di ay medyo mahal din gayapon yung palit kay Borag Pink man siya. Sige na lang. So good luck sa akong farming na ako. And please makatang mo suggestion o sabay mga style o asa makapay kung mga supplier o sabay ko itanong para dito sa Malay. Okay? Thank you very much. Off to CDO, baby.